February na. Sunod ani, March na. Human, graduation na. Laing grupo na pud sa mga estudyante ang magmalampuson. Daghan na po'y mga gidikanan ang magmalipayon. Pero sa tanang mo graduate karong graduation, ako ra siguro ang magmasulubon. Masulubon tungod kay mingawon ako sa mga higayon nga ako malipayon og seryoso sa akong mga pagtuon. Pero labaw sa tanan, mingawon ako sa higayon nga ikaw permi ang naa sa akong kiliran. Mingawon ako sa matag higayon na ikaw permi ang akong makit-an. Sa matag higayon na ikaw permi ang akong kauban. Hulatan, sa matag gabi sa atong pagpanggawas sa eskwelahan aron lang ikaw makadungan sa pagpauli sa atong tagsa-tagsa kapuluyanan. Pero karong hapit na ang hinapos sa bulan, hinay-hinay na pud na akong dawaton ng tanan. Og ikaw kalimtan kay kalipay nako kung magmalipayon mangkas uman. Malipay unta ko kay makagraduate nako. Apandungan di ay niini ang akong hingpit na paglimot nimo.